Niyudto mga kaidol, niyudto. Basoy ang ating ulam ngayon mga kaidol, basoy. Basoy ang ating ulam mga kaidol. Habhab. Nice. Yun, natagaw niya. Ha? Kala mo na. Eh, parang dulu. Bayangatan mo ako. Kita, ikaw, yung pareho na. Sige, ito na lagi. Gusto mong kita po na ako. Ika, natulong na ako rapo. Rapo naman daw. Ano? Rapo. Wati na po itong ato natagdaan sa siro. Boy. Wala. Ato na lang. Katong ato na sa kamboy. May na. Ato na lang na. Mabasa na ato rin ka dyan. What the fuck? Anong plastic mo na? Listen, God! Kaya eh. Nice. Sigarilyo, like that. Ilan pen?